Kana yun. Kana may mukbang, kana may mukbang. Tingnan natin. Ikaw ni Barang Gabriela. Di ka Gabriela, di ka kakaon. Eh. Ako na ha. Mukbang tayo ng mangustin, guys. Oops, ay sa kulat. Bulot mo, tanaw mo sa kuha. Trilingon na to, trilingon sa unod, ani. Trilingon sa ni. Ay! Nami gini kay guys, tanaw guys, oh. Puputi gini gunod, guys. Content testingan guys, ha. Nami gini guys, tawag guys, ayo. Kamu mga audience mo sa kuha. Mamaya giling. Mangustin gayoy. Kedua na ako ni guys. Tanaw mo ha. Mia gini. Kabukod tong iso. Oh, kamu na po. Kikir po una. Pure. Belum mau balik. Kit yun. Yun. Kena may mukbang. Pure. Kena may mukbang. Pure. Panam po gilaway guys. Nana. Ay giluwa. Tuna. Ito ni balag abrid ya. Kana yun. Kana may mukbang. Tingnan natin. Ikaw ni balag abrid. Di ka abrid yung kakaon. Di. Di. Di ka kakaon ron. Kabri siya. Kakaon na siya, bay. Okay, ingkit. Kaon. Lumiya kita naman ako ng pagilaway na yan. Ay, nagilaway naman po ko, guys. Ay, lumiya pa yun punit niya siya. Oh, ito na. Ay, igluwa. Kinamig na. Ay, igluwa. Ay, ito na yun. Dagpo ang lagi. Kanamiya naman na oy. Bakatag, be. Namiya gisoy. Okay, ako na po guys. Siyote. Ako. Ah? Apil po ikaw. Ikaw po rete no. Ikaw po rete. Yan, ikaw po rete. Agsog TV agi sa guys. Sabi na kung gabi niya ginatagaan guys. Oh. Kalamoy. Kalamoy. Atro. Kana.